kababata. Ako'y kasuod kay nga higala sa una. Bata pa lang ko, hangtod nag-abot nag-edad ko 15 anyos. Grabe gid mi kasuod. Unya lagi kay siya arangan man. So sa among pagkasuod, nanangid siya na ako nga, badi, madto na ko syudad badi kay eskwela ko. Nga ikaw diri ra kain ko, diri ra ko badi kay magpabilin lang ko diri sa bukid, mananom lang ko banting. Nya karon, ninglabay yung mga katuigan. Pag ako naunaan akong badi nga, kung kumusta na ka aron siya nga nag-eskwela sa syudad, kung nauli ba sila ha? Naunaan ako nga ako adtuon sa ilang balay. Pag adtuon ako sa ilang balay, ayay, sakto man kayo, timing man kayo nga ni uli, pati yung kalig-on naglawas. Kung di pangutan na, kalig-onan naglawas badi, ako gitapik-tapik nga abaga. Pagkatapik na ko sa abaga, amuri nga sulit kay kabadi kay nagmilitary na day ka. Ako nunaan nga, ang pari iso kay ni. Bunlot kita na ko dayon yung pusil. Pag bunlot ako dayon yung pusil, ako rin ang gitiunan. Sugap. Ako rin siyang giingnan nga pangihi, badi, di ka mangihi, pusilon ti karon. Pag bunlot ako siyang armas, ako rin siyang gitiunan. Pag tiyon ako kung ginapangihi, badi, kung di ka mangihi, pusilon ti karon. Sinikurat siya? Siya ba di ayo anak? No, sa mga unay ka, ano buto? Nga, murag kabati yung panugnaw nga akong badiyat. So, ang di siya, magpubos siya, kaihig di siya, puno ko sa botilya. Kasi, naman. Pagkapuno ko sa botilya, hangyo siya na akong ayo, anak, badi kayo ka nang, sala mga mangunay ka mo, kukunta, anak. Ako nang giuli sa iyang pusil. Paguli na ko sa iyong pusil, akong ginahan nga isog ka ka. Ganang kuamang ka, hadlok mo ka, kaihi mo lang ka. Kalit di ka kunyang gitiuna, napatay na. Pero kasagang kay, saan mo, baka rami tag kalabaw akong gisig sa gansagang nga ng kabukiran. Adi nga, kumpiyan sa pagbunot-bunot. Ikuan ka di, lawa, gensa ka, ihi ka ran. Pero kuyawan ako, pag uli ako gitiunan mo niya dayon. Masagang. Hindi akong giingnan nga badi. Imna ko nun akong ihi badi. Kung dili ni mo imnon badi, pasilunti ka. Tara. Pakagi ni ron. So kung pagkakuyaw, naningot-ningot na kong bugnaw. Ako kong giingnon nga, sige badi, ako nga imnon badi. Aking buwak mo. Isaw ana ba, imna? Ipugos na ko, ihang pagkaaplaha ni badi. Bitaw, nanahot na. Daw di mo agwanta kay marag ngalalain na gugong kuto-kuto. Paita ba di maslungan ihi ako balunon be. Diba sa bumumpay. Diba sa bumumpay ba di ang balunon ihi eh. Pero pakasluman di mo ihi ba di apalam kayo. Siya. Kasi pagkasuko siya nga iso ka baluna na. Paita. Nahumpay lang ako ng balon-balong ihi. Huwag din hinilang kutob na salamat. Inyo magtatampo. Hambugiro. Kana! Sa mukha eh. Sige na eh. Pamana, hurot ang kutawa ni mo eh. Ako na tiwaso ako ng kuano na. Ang basahon na ako malangga. Ang istorya ni Louie. Ang sabi eh. Next. Hindi ka move on. Balon-balon lagi ihing apla kayo. Ano na, ako magbiyansa lang yun. Sa, kuan na. Inong ihi apla, no? Luwi na ni, ha? Luwi na ni. May buntag diha, Luwi? May buntag diha, Atilin. Ako si Luwi. Taga-Bukirang Bahin. Ito hinayan na itong background kasi yung magkumot-kumot. May buntag
diha Atilen. Ako si Louie, taga Bukirang Bahin sa Argao. Apan karon ako nagpuyo sa Talisay. 28 anyos ang pangidaron. Sila ko bitang istorya ni Louie guys. Ano yung paminaw ha? Agwantahan ni Louie ha, kaya yung magaling ngalan Louie. Bisa unsa pa yung kaagi da Louie, makasakit, magkalipay, unsa man mahitabo niya da sa inyong kinabuhi da sa mga kalugut-lugutan. Ako ginabasahon Louie. Ako sugdo na Atilen ha, kitong ulitaw pa ko nga nakoy crush nga barkada sa akong amigo nga duol sad sa balay nga akong giabangan sa Talisay, Cebu. Sa kaadlaw ni Ana, Miyerkules, alas 2 sa hapon, giimbitar ko sa birthday sa akong amigo nga si Cleo. Iya akong gidapit nga makiselebrate sa adlaw nga may pagawas niya sa liki sa baka. Kaya tungod kay suod kay mga higala o tiunay ng luno, aba syempre dili pwede wala ako ang higayuna, labi na gyud og kay nakasiguro ko nga na akong crush nga itago lang nato sa pangalang Jenny. Sabi ka excited na ko atong adlaw nga Atilen kay makita ko na usab ang babaeng akong nagustuhan na si Jen. Morena, Hamison, ug laktod pa ka istorya, lamion di siyang banana. Ug dili sa inyo panghambog, medyo saka rapod ning ako, saka rapod ning ako. Sabah saka rapod ning ako ang hitsura sa iya. Abi di mo Atilen, naligo ko og tudo-tudo, gibubo na kog hurot ang sa kabutos nga shampoo. Hasta akong lawas ug bulog akong gidabadabuhan og shampoo. Kumani ana, samtang naligo ko, ako nang na-imagine ang panagway ni Jane ug akong gipaspasan akong pagkaligo ug humani ana murag tibok lawas na gid akong gipahumutan. Grabing humuta gid nako atong higayuna Atilen. Kay lagi sigurado kung naa si Jane karong mga orasa. Humani ana gipa-under na nako akong motor ug diretso sa balay sa akong amigo nga si Cleo. Pag-parking lang na ako sa akong motor, ako nang nadungog na grabe kasadya ug nilabaw ang katawa ni Jane ato mga higayuna Atilen. Ug sa dihang naabot na ko sa balay, sa akong amigo Atilen, tingog ni Jane akong nadungog nga naingon, "Huy, grabe ka hamuta man ni Muloy oy." So gikilig kog maayo atong higayuna kay sa wakas napansin na gid in town ko niya Atilen. Kay sa una man gud dili man siya mutagad nako, sige ra man siya smile sa ubang barkada. Smiling siya pero wala na ko na feel nga nadyo'y something pudunta para sa ako. So mo to happy og gikilig og maayo Atilen hangtod nagsugod na ang tagay, wala og tuo katawa diri katawa dito, grabe kalingaw nga walay sama. Nag-truth or dare mi atong tayma Atilen, unya unsa man nga ang botilya ari man gid siya motan-aw sa ako ug hinungdan nga ako gid pirmi ang makayarok sa baso. Nagsugod na ko og pamula ug kaluro Atilen pero akong gipaningkamutan nga dili gid pwede kay si Jane gusto pa kong midiskarte sayang ako sa kaputos nga shampoo ug pahumot nga tudo-tudo. Pila ka oras nilabay nakita nako sa panagway ni Jane nga medyo nadutla na sa among gipang-inom ug sa dihang last nga tuyok sa truth or dare pastilan. Diha man gihapon sa kuha maigo tabang Atilen. Sa kabaso ra bagid baka ihi na sa duani ron. Ang raso ko ng kalakihalay pala day kaloy. Isa dihang grabe na gid nako kahiuna. Nya gusto ko mubarog pero mahadlo kong matagak kay nara bagi kanan dool sa waingon sa CR. Diagwanta na kog maayo utong tabang mga santos akong gitawag kay hiura gid in taon kay ko. Ug dili na ko itugot nga mashoot ko sa kanal kay unsaon na lang ma-discourage niya si Jane. Sa dihang murag lain na gid kaayo dili na ko maigwanta. Di barog unta ko muadto na unta sa CR. Pero niagas na gyud ang sandayong ni Puloy. Nilingkod ko akong untang pugnan pero minagayday na mahinuos ni kuranan. Ug nabasa na gid in town ug maayo akong purol. Ug duol kaayo minik Jane patay. Na ko madawat nga mahibal-an ni Jane nga nakaihi gid in town ko diring dapita. Nanginit akong lawas pero nanggawas akong singot nga bugnaw ug mura kog nahuwasan. Sa kabalaka.
Ug sa dihang misantok sa kong utok, dali-dali kong gibarog at ubang sa pitsil nga puno sa tubig. Sa dihang nakalusot gid in town si Junior. Ate Lane, why sa gini mo lay ay? Ug niduol si Jane ug miingon, okay ra ka loy? Grabing kahubod na ko sa tubig sa pitsil. Pero bahala na makalusot lang si Junior. Dali-dali nga gipapla ni Jane ang basa sa bangko nga among gilingkuran. Ako ra bagitong ihi tanan. Ug samtang nagpagpag ko sa akong purol. Sa muka ng purol ay. Nanugnaw na ko si Junior. May gani kay niingon si Jane nga Loy, madtos ako sa CR kay manghunaw. Kay kiyas gamay. Unya sa iyang pagbalik, pilit tayo kunyang gitutukan. Lain ko na. Ug ako, ginuo ko tabang. Kanus ang paman ni mahuman. Ug sa dihang, naingon siyang, Loy, tinuod to nga tubig tanan? Ug naingon ko, oo, tubig to tanan, Jin, oy. Itubag siya, bao-baho, magkong ka na, Loy. Ug naingon ko, ambot lang ka, Jin, kay wala man po na ko isimhutan. Hay, salamat. Nakalusot gid taon ko at Elaine at higayon na. Leksyon sa mga palahubog nga makaihi. Ayaw, gid taon mong angkon bisan pagibala mo sa kanyon. Kaya ko tanawa. Idi karon, ako yun hinoong na angkon si Jane. Karon mag 5 years na mi, ug na mi usa ka baby. Salamat kay Ate Lane sa imong pagtagad sa akong kaagit. Salamat sa kay Loy. Karon na kay balon ako nga palahi di kay ka. Sana all makaihi. Thank you kay Loy sa imong pag-share. Ang sunod nga makaihi ka ay lang pag-angkon ha. Ato lang gyapon to. Us mga palahubog diha nga makaihi. Sunan niyo si Loy. Ay, ito mag-angkon ka na ko. Diyan po na kay katabang sa iyong kadungganan. Kung dinilan ko ito mga langga. Ang sa sunod ako mga sugulanon nga mga nakaihi diya unsa pa. O guys, mahimuot na ginmaning storya ay Louie guys. Atong i-share guys ha. Iawat na lang maringgan sa ubang mga palaihian ng kalibutan. Ato gyapon lang matabangan kay nga mangyud nga may magini nga matabang gid ka no kay yung tabangan ay atong tabangan nila makatabang ta ba tabangan to katawa. Kabalo kay mo nga makaihi mo or palaihion gid mo makainom mo. Pamati gid mo lain-lain na abirya eh. Man lang gani kay gidawat kay Jane Loy. Thank you kay guys. Ug hantod sa sunod na pod nga sugilanon. Kunya mag-shoutout ko. Shoutout na lang na ako ang kanang mga likers o mga supporters nako. Happy kay ko guys nga naagid mo dere. Kay kabalo mo kung wala mo asa mo dapat mong isi. Singisi ra pag ako dere. Malingaw rin pag akong isingisi dira ko ay. Bitaw, basta like guys ha, na-link sa taas. Kung ganahan mo nga kanang magyaan mo permi nga makakita mo permi sa akong mga bagong video sa YouTube. Sakto ba ng pronoun? Bahala mo dira. Ito balay-balay ba ni Lolo ba? Ana ni. 1. Like niyo guys, share, niya comment sa mo dito basta mo to kung ingon nga comment labad ka nang ayo iro-iro ha, iring-iring. Thank you kay guys. I-shout out na ako ang mga country supporters nako, Ate Maria Faye Serenio sa Dumanhog, Ate Josephine Tanduyan, MJ Estrada Magallanes, Winnie Winox Mansuito Samyon, Manilin Yorpo, Manilin Cotillar, Norma Magallanes, Haida Indoy Marvi Salala,
Remelin Batikan, Jared Oliete, Jeanette Fuentes Datuin, Hinday Lisel Lanutan sa Tulang, Ati Charisma Maglasang, Juna Sarcauga, Ati Lilia Trisana, shoutout di ay nila ni Ati Nalyn Davis, nila Kuya Robert, Inday Janelle, Inday Ernie, Duncan Clay, sa mga pagumangkon din sa Cordova, Angel Magallanes, sa Rimotigi Jelly, Siren Lee, si Ati Ganggang ni siya sa Pardo, Janray Montijo Rimotigi, Janray Orbita, Roxanne Manayan, o Inday Jerlyn Evangelista, Jenna Magallanes, hi ni Muday Jin, Richelle Libusada, Richel Libusada, Inday Leslie Famor, Dundon Sadumen Mendoza, Lemuel Sordido, hi Kuya Lemuel, Ati Lilia Trisana, Jessa Muanya, Ati Faye Yorpo, Ninya Jugar, Franco Estrada, Rude Estrada, Ati Avi Revelias Albarracin, Jeneline Orbita, Gao Arsterlito Orbita, Sis Honey Jane Labid, Stephanie Jivi, Giselle Ihalon, Ati Lolinda Langita Albarracin, Ati Ana Torres, Sis Ilustrisimo Roselyn, Dairosan Umboy Panerio, Daigel Panerio Gel, Ati Geraldine Torco, Ati Rosetta Damos, Jana Estrada, Johara Mary Perez, Pamat Rachel, Ati Myrna Campaner Malasab, Ruby Solidad Albios, Jane Salim Sirenio, Kuya Rani Datulaita, Argeline Cantos, ug si Stoner Jamaglin Langgita. Nadi ko link ibutang sa obos. Kanang kung ganahan mo, please subscribe. Nice mo gini mo tabang tano. Diba? Nito siya na mo tabang ta sa itong isik ka tao. Basta gamay nga butang, bitaw. Niya kay, diba, makasasala ta, pananglitan. Basala, bagay. Niya kay daghan ka natabangan, dari sa kalibutan, samtang buhi pa ka. Niya pag-abot ni dito, may liday, daliday. O ikaw, beto ikawatan kay Globis Bukilid. Puro sapa-sapa. Hanap-hanap akong klarohon. O marag dako ka natabangan, marag kuan ka, marag pwede-pwede ra ka daring dapita. Simang. Bitaw. Wala joy ko ano ang matabang. Good vibes ra guys. Basta papagad always number 1, kabalo na gid mana ha. Dili ta pareha ng uban nga ako ni hipuson. Diba? Kailangan paano gina siya? Sharing is caring. Sa Elaine, mo share lang gyapon na sa Elaine. Bisag kanila sa ikatampo na Elaine for now, pero puhon matampo ko sa kakalpik gina mo, so ya tagsa-tagsa lang ta kay marag daghan-daghan mo ya. Kang Louie ako na special yang una. Kay kontra man ya mga gagmayng tawo. Mga gagmayng nila lang. Kaya manggibanata ni Jane nga mga tungaw, bunhok, ok ilaga mga gamayng mananap sa sulong-on, nagkatulang, ning katap na. Peace, Loy. Love you, Loy. Lupig magkatumay gayuna, Loy. Pero bawi ko diri, Loy. 15 points ni Loy. Kumbiyansa. Thank you guys sa inyong mga support, ha. Hanggang sa sunod na pod. So happy kay ko guys. Kay tumahigayuna sa pagsugod na ko wala man mo. Pero karon na amo. So, thank you. Thank you guys. Hanggang sa sunod na pod. Kung ako yung mga nalimtan nga shout out, sa sunod na ha. I-PM lang yun na ako sa messenger para sure na kung mabasa. Special shout out sa akong ang mamagpapa sa Tulang Argao. Sa akong mga igsuon, sa akong mga igagaw din ha. Tanang taga-Tulang. Sa akong cousin sa Negros, iyaan uguyuan ako. Sa ako ang tiya sa Tabugon. Si Tia Muming, o sa Inday Lia, o sa Inday Ninya, o sa Negros, sa Lagmaya, Madanlog, sa mga kaliwatan akong tiunay. Shoutout kay Ate Nising Carolina, Ate Teresita Damos, sa Taluot Argao, Ate Ninita Datulayta, kay Ate Philly Liagonas, Tanan-tanan, Carlin Dale Lendio, Rolando Ipanto sa Compostela, Cebu, sa iyahang tibuok family.
kay Michelle Tanduyan, kay Ann Gladys Flor Camelo. Daghan-daghan tanan guys, shout out. Amping guys, love you all. Daghan-daghan pa ko basahonon dre guys, pero hinahinayan lagi na tilayin ha. Kay mas maayong ginang hinahinay basta kanunay. Bye guys, love you all.